Hello, welcome to my vlog. Kumusta mong tanan? Akong paniud to karon mao ni sudan. Mani akong sudan karon. First time ko naka kaon ani kaning itlog nga maalat. Taon ako siya kamatis, mangga. Kaya siya nga mangga kalabangaan. Dami siya. Dami siya yung anak kay tamis-tamis aslom-aslom. Gagmay na ako para di kay siya aslom, pero tamis-tamis lang po siya. Tangan ako siya paminta o ako na din siyang gimix-mix kay aron nga kuan mao rin akong paniud to. Ako ra isa muna nga ako nagkuan na jud ana ako ra gyud nagtiwas-tiwas ana ron. Thanks for the blessing. Salamatan nato ang Ginoo nga naapatay